Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. 7 ka mga Chinese national nga giingong nagpahigayon og illegal mining sa kabukiran sa Opol sa Misamis Oriental ang nadakpan sa kapulisan. Mga ekipo pang mina na recover sab. Ani ang report? Human nakadawat og sumbong ang Misamis Oriental Maritime Police Station nga adunay Chinese-looking individuals nga nagapahigayon og illegal nga pagmina sa bukirong bahin sa Opol. Gilayon nila kining giimbestigahan. Pasado alauna sa hapon niadtong adlawng Miyerkules sa ilang operasyon, naaktohan ang 7 ka mga Chinese national nga nagpahigayon og illegal nga pagmina sa barangay Tingalan, Opol, Misamis Oriental. Wala matud pay mga dokumento nga napakita ang mga suspect sa ilang operasyon hinungdan nga gipandakop. They don't speak English good, no. Actually aduna gi pagkalisod no sa ato ang kapulisan sa pag-engage ngadto kanila. Ginagamitan na lang nato og kaning translator sa cellphone para pod nga ma-inform sila sa ilahang constitutional rights. Lakip sab sa na-recover sa kapulisan ang mga gamit pang mina sama sa 2 ka mga hydraulic excavators, usa ka wheel loader, water hose, separator og sinako nga mga minerales nga nagkantidad og kapin 18 million pesos. Sa karon nakakustodiya na ang 7 ka mga dinakpan sa Maritime Police Station samtang ginaandam na ang kasong paglapas sa Philippine Mining Act of 1995. Wala pa mihatag og pahayag ang mga suspect. Right now we are coordinating with the Bureau of Immigration as to their immigration status, mga travel records nila, or kung aduna ba kini sila yung mga criminal history. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.